Dali ra jud kaayo ang panahon. Tungod sa mga panghitabo, pait o katamis ang akong nasinati. Wala na ko nabantayan, napulo na di ay ko katuig aning kalibutana. Makamingaw man kadtong mga adlaw nga aktibo pa kaayo ko sa simbahan. Maghuwat sa Our Father diin atong kamot mag-abot. Ug sa peace be with you, aron lang jud makahalog. Kadto ganing excited o inspired kaayo ko magtan-aw sa relo. Hinaot nga makakita sa katahom sa imong panagway. Tungod sa mga panghitabo, pait o katamis ang akong nasinati. Wala na ko nabantayan, napulo na di ay ko katuig aning kalibutana. Muhangad sa langit, nagpahiyom o naglaom, naugma na pod puhon. Tuod po di ay sa usa ka paraiso kami mas nagkailhanay. Diin dito sa mga bangko, akong gisaysay mga pangandoy o pag-ampo. Tinguha nga kami sa kanunay magtinabangay aron makabot ang mithi nga magdugay. Adunay mga dapit diin makamingaw nga kadtong lugara ato ara. Ikaw ug ako, kitang duha, nagplano ug naglantaw sa atong umaabot. Apan sa ngadto, nahimo kining batong pamag-ang aron masabtan ang tanan. Ang gugma dili lang puro sayahay, kay maski sa kalisod o kalibog, angay tang mag-inambitay. Niabot ang panahon, nagkadugay ta sa atong relasyon. Halos magdungan na ta sa atong ganahan buhaton ug usa na ni ana ang fun run. Kahinumdum ko adtong unang 6K ko. Kapoy ug kutas kaayo. Pero wala isa pa yan, kay I know sa finish line, anaa ang gakos nimo. Yes, it's true na never ko nakaplay sa race. But with you, it has been always a worthy chase. Kay always ko mo end sa imong embrace. I know, naarajud ka para mo agak nako. Dali rajud ang panahon. Sa simbahan nagsugod ang tanan ug sa simbahan rapod ang padulngan. Apan lahi na ang dagan sa istorya kay sa una, crush ra. Pero karon, magka-apelyido na. Kadtong panahon nga ato jud nga lingkuran, mga plano sa kinabuhi na atong pag-asawan. Usa, duha, tulo, upat ka oras tang mubalik tan-aw sa mga kasinatian nga atong naagian. Di jud na ko mapugngan nga mopahiyom sa tago. Pila na katuig og kita pagihapon og sama sa kape, init o bugnaw, ang lami mao ragihapon. O tungkol ba ka sa kapait mas akong na-appreciate? Kini akong sugilanon, napulo katuig nga nagpabiling maunungon. O kasaligan ni ining ugmang nahimugso kaniadto, nagmabungahon hangtod karon. O magpabilin nga ligdong sa umaabot.